buntag, mga kaigsuunan. Maayong buntag, dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato kakinabuhi. Salamat kayo sa atoang praise and worship team sa pag-lead kanato diha sa atoang alawiton karong adlaw. Ug nalipay kayo kung dako nga kitang tanan nakigkauban gayud sa pagsimba sa Dios. Mga kaigsuunan nga naa online sa inyong panimalay, maayong buntag gayud kaninyo diha. Unang hinaot ko nga naabtan tamo nga ready gayud sa pagsimba sa Dios, sa pagpaminaw sa iyahang pulong karong adlaw. Ato ang tagaan og masipang pakpak ang ato ang Dios, kay angayan gayud siya sa atong mga pagdayeg. Kung naa kamoy Biblia, palihog mga igsuon, ato ang ablihan sa Mateo 27, magsugod kita sa versikulo 33 hangtod sa 56. So murag taas-taas gayud kini ang mga pasahe nga diin ato ang pagatun-an karong kabuntagon og atoa kining pagakutloon diha sa mga mata ni Mateo, kining talan-awon didto sa krus. Atoa gayong lantawon kung unsay nagakahitabo kadtong panahon nga gilansang si Ginoong Hesus sa krus, pinaagi sa mga mata ni Mateo ug atoa kining atoang pagampo nga makakuha kita og mga kamatuoran ug ma-remind kita sa unsa gayud ka halangdon ang gibuhat ni Hesus didto sa cross. Kadtong Abril 4, 2021, kadto pa pong adlaw naka-realize ko nga ang tibuok Pilipinas di ay nag-celebrate sa 500 years of Christianity. No? April 4, 2021. Karon lang bulana. Ug sa sunod nga adlaw ana, Abril 5, kami ni Joe ug ni David na-invite me didto sa diha sa Camp Alagar, Lunes to siya. Kay naa kitay Bible study contacts dito sa squad nga nag-invite ka nato kay gi-celebrate nila ang 500 years of Christianity sa Pilipinas. It was very interesting kayo nga panghitabo kay dili lang man kami, daghan man mi. Unya naapoy klase-klase nga mga speakers nga gi-invite nila. Usa sa evangelical, usa sa mga Muslim, ug isa pod ang main speaker kay kadto gayong naa sa Katoliko nga ilahang pari ditong dapita. Unya kaming tulo, wala man mi na-invite nga speaker, so didto lang mi sa kilid gapahipi, no, naminaw. Pero nagpasalamat mi sa Ginoo kay among sa kadtong mga speaker na ay usa gayud nga kanang loyal gyud siya sa gospel ni Ginoong Hesus. Maayo na lang nga dili pinaagi sa linihukan or binuhatan nga ang kaluwasan iyahang giwali kundi diha lang gayud kang Ginoong Hesus. Maoro pud to ang ako ang consolation lugar adtong adlaw nga naay nakawali adto kadtong mensahe ni Ginoong Hesus. Pero nilantaw ko, 500 years ago, tinuod gyud di ay naabot ang mga Spanish didto sa island of Limasawa sa Leyte area. Gidala ang Romano-Katoliko nga relihiyon. Unya didtong dapita sa Limasawa Island, giheld ang first ever nga pagwali unya panahon pagyud sa Easter Sunday matud pa nila or Resurrection Sunday. Unya sunod ato nga mga panghitabo, naabot dayon sila sa Mactan Island sa Cebu. Unya didto usab ang pinakapirmiro nga gibautismohan kuno nga mga katauhan dinhi, mga indigenous people dinhi sa Pilipinas. Unya nahimong Kristohanon. Unya didto pud nato nahibaluan nga didto sa Cebu City didto gibutang lugar ang dako nga krus ni Magellan nga hantod karon ginabisita gayud sa mga katauhan, mga tourist spot, a reminder of kanang pag-abot sa mga Romano-Katoliko dinhi sa Pilipinas. Dito dako kayo nga cross, pero matod pa nila, dili nagyud kuno daw na ang original. It's a replica. Ako nakaadto ko dito murag kaduha or katulo.
ambot ni Joe nga gaskwila man po. Wala po daw siya kaadto ditong dapita. But yeah, nakabisita ko dihang dapita sa downtown Cebu. Pero kung makita na to, kini nga cross, matud pa dinhi sa Pilipinas, 500 years na day kita galantaw-lantaw ani nga cross. No? Makita nato ni nga cross sa mga dagko nga katedral na dito sa ato pagkadakua, Katoliko man o sa mga patud pa nila protestante man nga mga church buildings na ay cross didto. Naapod na sa mga balay-balay sa bisan asa nga mga katawhan diri sa Pilipinas didto sa taas sa ilahang purtahan naapoy cross didto murag gipulihan kadtong mga ininsik nga unsa ni pangpawala sa mga malas sa kinabuhi, no? Makita nato ni ang cross sa tanan nga mga sinuloban gikan sa mga pulsiras, padulong sa mga necklaces, padulong sa mga anklets, hantod sa mga aritos, matud pa naapa po daw sa ilong nga mga aritos, naapoy cross daw kuno. Bisag asa naa sa mga tattoo, naay puti nga cross, naay itom nga cross, unsa pa ba, naay cross sa salida. Nga kung naay ungo, imuhang ipakita dito, maunay panlaban sa mga kaning mga sumbi, uguban pa, kadtong mga salida ni Fernando po sa una, hadlok kayo ko, katong panday. No, pero naamay cross, okay kayo. Uguban pang mga salida sa Pilipinas, nga mauna kini ang panlantaw sa cross. In other words, the cross has been an ordinary thing for the Filipinos for 500 years. Kay makita manato matag adlaw. Maunang naay usa ka Sunday school teacher kuno nga nangutana sa iyahang mga kids, Sunday school kids. Ambot dili man daw to diri sa Kids Central. Nangutana ang Sunday school teacher, nganong gilansang man si Ginoong Hesus sa cross? Niingon ang usa ka bata, "Ma'am, ako ma'am, kabalo ko ma'am, aron dili siya mahulog." Murag mga igsuon ingon ani na ba na lang ang ato ang panlantaw sa cross ni Ginoong Hesus. Because of matod pa nila ambot og tinuod bagyod na, kung relihiyon siguro 500 years pwede. Tungod ni ana ang relihiyon, gidala ang simbolo ana nga relihiyon, ang cross, na ay cross nga naay tawo, na ay cross nga walay tawo. Unya, nahimo na siyang ordinary to a point nga somehow, usahay, bisan sa atua, we have lost its wondrous glory kung mulantaw kita sa cross ni Ginoong Hesus. My brothers and sisters, karong kabuntagon, mao kini ang ato ang gusto nga hangyoon sa balaang espiritu karong kabuntagon. Nga sa pagtuon nato balik sa cross ni Ginoong Hesus, makita nato balik kung unsa kini kabililhon sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Ningon ang usa ka theologian nga si Albert N. Martin, ingon siya, "The cross does not give us a minor shift or two with regards to our ethical and moral and religious values." Dili lang ni siya makahatag kanimo nga mas mahimo kang buutan, mas mahimo kang relihiyoso, dili lang ingon ana ang dala sa cross ni Ginoong Hesus kanato. The cross radically disrupts the very center and citadel of your life from self to Christ. Dili nga ako na lang perminti, ako ang kagustuhan, ako ang gusto makabot ni ining kinabuhia, ako ang pangandoy, ako ang pamilya, ako ang mga pangwarta, ako. It disrupts kana nga mga panghuna-una ug pagkinabuhi. And it points back and it transfers us to Christ. And if the cross has not done that to you, then you're not a Christian. And I say, my brothers and sisters, I don't think nga ang tinuod nga Christianity nga giput up ni Ginoong Hesus did not happen 500 years ago.
I don't know when, but it's not 500 years ago. Because it transfers, no? Ang ato ang pagsalig dili na sa kaugalingon kung diha lamang kang Ginoong Hesus. Mao kini atong pagampo karong kabuntagon. Ma-reminded ta sa unsay gibuhat ni Ginoong Hesus ug unsa kini kabililhon ug sa kadtong wala pa matikod ug naka-eksperyensya og ingon ani nga kinabuhi nga naa lamang kang Ginoong Hesus. Atong pagampo usab nga imuha ka nang makaplagan igsuon karon samtang mulantaw kita sa kinabuhi ni Ginoong Hesus didto sa cross. Gitawag nato ang ato ang pagwali karon as talan-awon didto sa cross. Or sa in English aning talan-awon kay gitawag kini og spectacle. Unsa man kining spectacle? Naay usa ka writer nga ginganlan og si Tony Reinke. Usa siya ka writer, usa po siya ka theologian. Nagsulat siya og libro, ang title niya is Competing Spectacles. Competing or nagkompetensya nga mga talan-awon. Iyang gidefine ang spectacle nga word ug ako kining gihubad nga usa ka panahon nga diin ang pananaw sa kadaghanan nakatutok either sa usa ka imahe, sa usa ka salida o sa usa ka panghitabo. Matud pa niya, ang panahon kuno karon kay ginatawag nga the age of spectacle or usa ka panahon nga daghan og mga talan-awon niining kalibutana. Matud pa niya, ang mga spectacles karong panahon na or mga butang nga maka-entertain sa kadaghanan, wala na lamang napundo didto sa Hollywood baka o sa usa ka lugar o didto ba sa India sa Bollywood, naapod sila Bollywood didtong lugar. Kundili it has been everywhere. In fact, diha sa inyuhang bulsa, naay usa diha ka digital theater nga matag adlaw, matag minuto, manag segundo, inyuhang ginalantaw, inyuhang cellphone. And that has been a spectacle nga tanang mga tao galantaw. A spectacle could be usa ka kanang mga dako nga balita, dako nga iskandalo o dako o mga viral nga mga videos nga gusto ka itamulantaw, no? Lingaw kayo, ang uban way hinungdan, magsayaw-sayaw nga mga batanong babayi ug uban pa way hinungdan apan ang tanang mga tawong mga mata naa didto galantaw, minilyon ka mga mata didto galantaw kay ganahan man sa entertainment. My brothers and sisters, we are in the age of spectacles. Nga daghag talan-awon unya kini nga mga talan-awon mubira kanato sa usak ka talan-awon nga dapat dili ta mawala sa focus. Matud pa sa Hebrews 2:1, busa gikinahanglan di ay nga himuon ta ang labi pa ka mainitong pagtagad. Tagaan natog mainit nga pagtagad sa mga butang nga atong nadungog kay basin unya hinuon ipang-anod kita gikan niini. Tungod kay ang atoang mga talan-awon nawala na didto kang Ginoong Hesus, fixing our eyes on the Lord Jesus Christ ug naabot na sa lain-laing mga talan-awon nga pwede nato tan-awon bisan asa, bisan unsang orasa, basta naka-charge lang ta na ay baterya, pwede kita manlantaw. Dako kini og kabuhatan niining kalibutana ug dako kini og mga hinungdan nga nganong daghang mga Kristohanon karon mapildi man bisan sa kabalaka sa coronavirus. We have lost our sight and our focus in the Lord Jesus Christ. And the book of Hebrews tells us nga dili dapat mainiton nato nga pagtagad, ihatag atong pagtagad kang Ginoong Hesus didto sa cross sa Kalbaryo aron dili kita ianod gikan niini. Mga igsoon, ato ang lantawon ang panghitabo o istorya ni Ginoong Hesus sa panahon nga naa siya didto sa cross.
Magsugod ang ato ang pag-aistoryahan dito sa bersikulo 33 sa 27 nga gikan dito sa pagpamakak o paglutos kang Ginoong Hesus pinaagi sa mga labod o sa mga bunal, gidala si Ginoong Hesus dito sa usa ka dapit nga ginganlan og Golgota. Ang angga niining lugar nga Golgota kay dapit sa kalabira or the place of skulls. Kay ngano man, nitanaw ko sa picture na adi ay dapit didtong dapita nga murag kalabira ang purma. Ang site ani is a little bit of a hill, murag gamay siyang bukid, pero dool siya sa dalan. Aron ang tanan nga mulakaw, ang tanan moagi, makakita niini nga talan-awon. Because during this time, a crucifixion is not only a punishment, but it's also entertainment for the people. Wala man sila'y sinihan ni adtong panahon na. Wala man sila'y ingon ani nga mga cellphone nato nga pirmi lang taglantaw. Kini is a punishment for a criminal and at the same time a spectacle of entertainment for the people. Which is why ang Golgota is near a main road. Ug dinhi nabati ni Ginoong Hesus ang gitawag nga talan-awong pagbugal-bugal. Padayon nga pagbugal-bugal kang Ginoong Hesus didto sa cross sa Kalbaryo. Pero kabalo mo mga igsuon, kato nga lugar sa Golgota, kato palang daan, gimension na actually nga nganong sa gawas man sa syudad gidala si Ginoong Hesus. Matud pa sa libro sa Hebrehanon, didto gidala sa gawas sa syudad si Ginoong Hesus kay aron mapakita sa mga katawhan nga ang pagkabalaan dili na makita didto sa templo kundi naana didto sa cross sa gawas sa lugar sa Jerusalem. Usa kana nga pagpasabot ni Ginoong Hesus sa mga tao nga kadtong iyang giingon nga ang himaya sa Dios didto sa templo wala na. Wa na'y pulos dito. Bisag unsa pa ang ilahang pagpatay ug mga karnero dito ug uban pang mga pag-ula sa dugo gikan sa mga animals. Wala na kadtoy pulos kay ang once and for all nga sacrifice wala man dito sa templo. Naaman dito sa gawas sa syudad. And this sacrifice has been offered to everybody who believes in the Lord Jesus Christ. Adunay kapasayloan sa sala ug adunay dalan padulong sa pagkabalaan tungod lamang sa grasya ni Ginoong Hesus. Apan bisan ni ana daghang pagbugal-bugal nga nahitabo. Una ni ana ang paglansang mismo ni Ginoong Hesus. 35 gilansang sa krus niya sa krus, ilang gibahin-bahin ang iyang mga bisti, tali kanila pinaagi sa ripa. Usa kini ka pagpamatuod sa Salmo 69:21. It's a prophecy nga ang iyang sanina himuon og ripa, murag luto sa upat kaga galansang kang Ginoong Hesus. Matud pa sa uban, tulo lang daw ka lansang ang gigamit. Usa sa wala ka kamot, usa sa tuo nga kamot, ug ang sa tiil pinatakilid kuno, unya gidiritso ang usa ka taas nga lansang padulong didto sa krus. Kay naamay mga ebidensya nga mga bukog nga nakita nga diin naay lansang nga gi-crucify. But yet naapoy mga scholars nga nag-ingon nga ingon ani kuno ang pamaagi. Didto sa kilid ang duha ang tiil ni Jesus unya tagsa-tagsa ka lansang ang miagi sa kilid unya sa kamot nga giingon ana patuyok sa cross. Daghan og mga debate kung giunsa pag lansang si Ginoong Hesus sa cross. Makita lamang nato nga unsa ka maalamag ang Romano kung unsaon pagpatay or pagkastigo sa usa ka tawo pinaagi sa cross nga bisan hantod karon galibog gihapon ang mga scholars kung giunsa man gyud. Grabe ka brutal nga mga katawhan,
Grabe ka maayo mangitag paagi, musilot ug mupatay. Naiuban nga mga tao gaingon nga wala man namatay si Ginoong Hesus didto sa krus, ninaog man siya. Matud pa sa usa ka scholar of the New Testament, kana kunong mga tao nga ilansang sa krus, 7% lang kuno ang mabuhi or kanang unsa ni maka-survive lugar. 7%. Unya kanang 7% pagyud angol na. Dili na maka unsa pa ni makalakaw og tarong. But then when we see the resurrection of the Lord Jesus Christ, after 3 days, galakaw na si Jesus. So Jesus, there, grabe ang paglutos sa usa ka brutal nga mga klase sa mga tao ang mga Romano. Gikan sa pagpahigda, hantod sa pagpatindog, grabe to ang nakita nato ug ato ang mahibaluan nga paglansang kang Ginoong Hesus didtong dapita. Unsaon na lang, but yet we realize nga dili di ay sa kasakit sa lawas mao ang number 1 nga pag-antos ni Ginoong Hesus. Tinuod man nga gaantos si Ginoong Hesus tungod sa labod ug unsa pang mga kasakit sa panglawas, apan dili kana ang number 1 niya nga kasakit or agony. Makita nato kana later. And while Jesus was on the cross, ang kadtong upat ka mga tao gabantay sa iya, gitagaan siya og katong unsa ni kanang vinegar, gall ug myrrh nga sagol nga ilimnon. Matud pa nila kung muinom kuno kaani, maot gyud siya og kanang taste. Apan makatabang pod kuno kini kay usa man pod kuno kini siya nga anesthesia nga murag dili kayo nimo mabati ang kasakit sa imong lawas. At the same time, ang ikatulo, maklear up pod kung unsay mga nangasangit didto nga basig na mga dugo o mga laway sa imuhang throat para maklear up pod to para pwede pa ka makaistorya. Gitilawan kini ni Ginoong Hesus pero niingon na siya nga dili ko ana. Kay lagi, I believe nga ang iyahang gibati gyud didto nga kasakit wala gayod nakafocus sa ikasakit sa iyahang panglawas kundi lain nga kasakit atua ka ng mahibaluan. Dito si Jesus, gibutangan siya dito sa taas ug usa ka titulos or placard ang nakasulat dito, King of the Jews, nga naa sa Griego, naa sa Aramaic, unya naa pod sa kanang Jewish nga sinultian nga kung unsa man ang imuhang sinultian nga moagi ka didto kang Ginoong Hesus, makakita gyud ka nga uy, mao di ay kini ako ang nadunggan nga Mesiyas. Kadtong King of the Jews, daw be? Tan-aw na to ug unsa bagayod ang iyang buhaton, samtang siya gilansang. Kay nakadungog ra ba ko, iya ra ba tong gipakaon tong 5,000 ka mga tawo? Nakadungog ko nga daghan rabang patay nga iyang gibanhaw, daghang mga masakiton nga tawo nga iyang giayo, lantawon tabi kung unsay himuon niya niining naa siya dinhi sa krus. It was a spectacle, an entertainment for people. Ug siya gibiay-biay sa mga nangangagi nga nanagyang sa naman na nagyango-yango, nagnangyango-yango, dili ingon ana nga yango-yango, kundi ana nga yango-yango. Matud pa sa Biblia. No, they were wagging their heads sa in English unya sa ilang mga ulo nga nanag-ingon, ikaw nga maoy mo guba sa templo? Niingon ka nga gubaon nimo 3 ka adlaw? Unya imuha ra dayong or gubaon nimo nya susulod sa 3 ka adlaw imuhang ipatindog balik. Luwasa ang imong kaugalingon, anak ka man kaha sa Dios kanaog sa krus. So every time a person passes by, he would see, oh, the King of the Jews. Tan-awon bi, anak man ka ni sa Ginoo, basin na ay mahitabo nga milagro. Makita nato ni karon nga munaog lang ni kalit na ay magic nga mahitabo.
The passers-by was there shouting at the Lord Jesus Christ. The same time, ang mga relihiyosong mga tao was also there. Kini sila, lipay kaayo pagkakita nila kang Ginoong Hesus. Unya, the same thing nga giingon nila, apan na ay gidugang nila nga gisulti. Pasagdi siya. Kay ga-delight man kana siya sa Amahan. Matud pa sa Psalm 22:8, ang Dios na maoy muluwas kaniya. Pasagdi na siya. Gagamit pa sila og scriptures from Psalm 22:8 aron bugal-bugalan si Ginoong Hesus. Grabe. Kana siya nagluwas sa uban apan sa iyang kaugalingon dili na hinuon makaluwas. Siya mao ang hari sa Israel, pakanauga na siya karon gikan sa cross ug unya mosalig kita kaniya. Sumrag grabe no. Grabe gyud nga pagbugal-bugal, nagsalig siya sa Dios, ipaluwas siya kaniya kung may gusto man ang Dios kaniya kay nag-ingon man tuod siya, ako mao ang anak sa Dios. Physical beating. Paglatos sa iyahang panglawas. Verbal abuse. Pagbiay-biay, pagbugal-bugal, gidawat ni Ginoong Hesus dito sa cross. Kabulumoon sa iyang giingon sa Lucas 23:24. Ingon si Jesus, pasayloa sila. Kay wala sila nahibalo sa ilang gibuhat. See, that's our Messiah. That's our Savior, the Lord Jesus Christ. Dili pod nato makita, dili lang ang pagkamaluluyon sa iyang pagkasing-kasing ug sa nasulti na, dili nato makita nga siya in control. In control sa iyang gibati, in control sa sitwasyon. Kabalo na siya. Nga biay-biayon siya, bugal-bugalan siya. But yet the words were uttered, pasaylua sila, Lord. Kay wala sila nakaibalo sa ilahang gibuhat. Jesus was there on the cross, gikan alas 9, hantod sa alas 12. Unya, pag-abot sa alas 12, na ay nahitabo nga usa na pod katalan-awon. Talan-awon nahiapil ang mga binuhat. Talan-awon nga naapil ang mga binuhat. Naabot ang alas 12 tutok sa udto. Niingon ang Biblia, alas 12 tutok, ikanapulog duha ang takna sa kaudtuhan. Dihay kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa ikatulo, alas 3 sa hapon. Alas 12 gikan sa alas 3. Nakahinumdum mo sa libro ni Lucas na ay duha ka kriminal nga naas iyang tupad sa iyang wala ug sa iyang tuo. Atong mahinumduman nga ang usa sa nga naa sa iyang wala maoy or wala ba or tuo maoy naghinulsol ug niingon, hinumdumi ako Jesus kung ikaw ana-ana sa sabakan sa Amahan. Apan sa wala pa niabot ang alas 12, kadto silang duha, apil to gabugal-bugal kang Ginoong Hesus. Kanaog diha. Apan tungod kay naay nahitabong dako nga kangit-ngit. Og lantawon pod nato kini nga Passover sa Jewish nga time kay naay full moon, a full moon Passover matud pa sa mga scholars. So dili pwede nga kining nahitabo karon kay eclipse. Kay naa may full moon, lahi man ang posisyon sa sun og sa moon. It's not an eclipse. Apan naay adunay kahibulungang kangit-ngit nga nahitabo gikan alas 12 hangtod sa alas 3 nga niingon si Cyprian, Bishop of Carthage, nga the sun was constrained to withdraw his rays and close his eyes that he might not be compelled to look upon this crime of the Jews. Matud pa si Cyprian nga apil ang adlaw giluod sa klase nga pagbugal-bugal nga gibuhat kang Ginoong Hesus. Nipiyong ang sun na adunay kangit-ngit nga milagroso hantod sa alas 3 sa hapon. Ug diha niingon si Ginoong Hesus,
Eli, Eli, sabachthani. My God, why have you forsaken me? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? I believe, my brothers and sisters, mao kini ang agony, ang kasakit ni Ginoong Jesus. Number 1, kahinumdom ta sa Garden of Gethsemane, unsa ingon ni Jesus, Lord, Amahan, kung pwede lang, kining ako pa nga moagi kanako, pwede ipalabay. Apan dili ako ang kabubuton, imong kabubuton. Mauna ni nga ko pa, kini nga panahona, kini nga takna, ang tanang kapungot sa amahan, gibobo niya kang Ginoong Jesus, ug nabati ni Ginoong Jesus ang iyahang separation from the Father during this time. Nabati ni Jesus ang impyerno nga pagbati nga nahilayo sa presence sa amahan. Niingon siya, why have you forsaken me? Apan pagsulti niya ngadto, ilay sabachthani, ang mga tawo nga osyosero nga gasigig paminaw kang Ginoong Jesus, niingon nga, uy, unsa man to akong giingon? Unsa man to giingon? Murag nanawag siya ni Elijah. Kay Eli man. Eli, anak siguro ba kay galisod og istorya. Siya, hala, nanawag ni Elijah, basig na'y milagro, may tabo. Grabe niyo nga mga katawhan, no? Murag gatan-og salida ba? Maugid ni ang akong panlantaw ni ining panahon na gasan-og salida. Lubrad, ano ni? Thrilling na kayo, nanawag ni Elijah. Naanaroy milagro. Naay like pariho adtong naghatag og 5,000 nga pagkaon. Mauna ni, munaog di siya ba? Tagay bagod og another kanang vinegar nga gibutang sa spongha aron iyang imnon aron maklaro ang sinultian ni Ginoong Jesus. So nagdala na pud sila dito, gila na pong isulti balik. Ingon po ang mga relihiyosong mga taong, ipatawag na si Elijah, wala mi nahadlok. Dili na tinuod, ipatawag to si Elijah. Ambot og siguro niining panahon na ni kurog gamay ang tiil sa mga relihiyosong mga tao, but there was a mockery during that time, a mockery. But then when Jesus was saying that, nakita nato nga ang iyang agony was in the separation that he has with the Father. Dili sa iyang kasakit, physical man o pagbugal-bugal man sa mga katawhan. It tells us in the book of Isaiah 53 verse 10. Ako man sigurong gisulat diri. Apan nahimutan ni Jehovah ang pagsamad kaniya. Iya nga gisakit siya kung ikaw mahimo sa iyang kalag nga usa ka halad alang sa sala, siya makakita sa iyang kaliwat, siya mupahulagway sa iyang mga adlaw ug ang kahimutan ni Jehovah mutubo sa iyang kamot. Nahimuot ang amahan sa gibuhat ni Ginoong Jesus dito sa cross. Kay mo resulta naman kini sa pagbayaw sa pangalan sa amahan, pinaagi sa kapasayloan sa sala sa mga katawhan. Namamatay siya, pinaagi sa didto sa cross, apan makakita siya sa iyang kaliwat. Unsa man na? What kind of language is that? Mamatay apan makakita sa kaliwat. This talks about the resurrection that would happen. Nga makakita siya sa prutas, kay mabanhaw man si Ginoong Jesus ug kini nga mga prutas apil na ka ug apil na ko nga nagsimba sa Dios sa Amahan tungod sa iyang pagkamaayo nga gihatag niya ang tanang kapungot dili kanimo ug kanako didto kang Ginoong Jesus ug nahimuot siya niini. And we praise the Lord for that. Ang grasya sa Dios, grabe gayon. Unsa may nahitabo, balik kita. Ug tan-awa 51 ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin, lahi pud ni nga pinulungan.
Naggilis sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos ug ang yuta mikurog ug ang mga nangasip-ak nga mga bato ug uban pa adunay murag paglinog daw nahitabo niadtong panahona. Naggisi ang dakong tabil didto sa templo nga nagsulti again nga wala nagayoy pulos kanang inyong templo, and at the same time si Jesus niadto na karon didto sa Holy of Holies pagkahuman siya misyagit ug iyaha ug siya namatay. Misulod siya sa Holy of Holies, nagisi ug aron dili lang ang mga Hudiyo o ang ordinaryo nga Hudiyo makasulod didto kang Ginoo sa Dios Amahan, kundi apil na ang mga Hentil aduna nay lugar ug aduna nay dalan makasulod didto sa Amahan, kay niingon man si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. Adunay pagkurog mga igsuon, naapagyoy mas grabe 52 og nangaabli usab ang mga lubong og namangon ang dagang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Dugay ko sigig pangalot ani nga unsa man gyud ni ang nahitabo niining panahona, but most of the scholars would say nga yes, naay mga pagbanhaw nga nangahitabo ni adtong panahona. Pagbanhaw sa mga nangamatay, pero dili tong sa una kundi mga bag-o nga mga saints nga nangamatay, kay naaman daw sila'y lubnganan. Ang kadtong mga karaan nga mga saints, wala naman to sila'y lubnganan, kinimang mga fresh nga graves. Nabanhaw unya, namisita pagyud didto sa Holy City of Jerusalem. Ambot kinsay ilahang gibisita, ilaha sigurong pamilya. It's really a real resurrection. Pero ang ilahabang pagkabanhaw, forever ba sila nangabanhaw? No. I believe pareho sila kang Lazaro nga namatay na tulo ka adlaw ni bangon gihapon tungod sa gahom ni Ginoong Hesus. Apan namatay ra gihapon. Pero this is the kind of response of creation tungod kay namatay ang magbubuhat sa creation. Namatay ang sustainer of creation during this time, that is the Lord Jesus Christ. Adunay earthquake, adunay pagkurog, adunay nangabuak nga mga bato. But the most amazing thing that happened in all of this was a certain man, usa ka centurion. Ug sa diha ang kapitan, usa ka centurion ang iyang mga kauban nga nagbantay kang Jesus, nakakita sa linog ug sa mga butang nga nagkahitabo. Sila nga nangahadlok pag-ayo ug miingon. Ang kapitan miingon, sa pagkatinuod, kini siya, anak sa Dios. Well, many people, gahulat murag usa ka salida, gahulat nga kanus-a man ni mahitabo ang dako nga milagro nga buhaton niining Mesiyas nga munaog siya sa krus. Gwapo unta nga naay mahitabo nga ingon ana dako kayong milagro. Wala nila na realize that the greatest miracle of all time had happened. Jesus, the God-man, the Son of God, died on that cross of Calvary, so that the way to the Father would be open. Aron adunay kapasayloan sa imuhang sala, adunay paghatag sa pagkamatarong nga gikan kang Ginoong Hesus, adunay pagdawat ni Ginoong Hesus nga sa tanang dautan natong tanan iyang gipas-an didto sa cross. And that is the greatest miracle ever, and nothing greater would happen ever again. Siya man ang anak sa Dios nga namatay, nakita kini sa kapitan. I believe the other criminal in the book of Luke saw this too. Ug niingon siya, hinumdumi ako Jesus. By that, didto sigurado ta ang kriminal niingon si Jesus, karon ug karon dayon makauban kita sa sabakan sa akong amahan. But this guy, wala ta kaila,
And there's no more scriptural evidence or mga sinulat kabahin ni ining tawhana. Apan nakita niya, Jesus is the Son of God. Is the kanang henerasyon ni David, the line of Judah, generation of the kings, King David, nga ang iyahang gingharian dili mahuman mulangtod kini hangtod sa kahangturan, nagpakita kini sa iyahang pagkatinuod nga tao ug nagpakita pud kini sa iyahang tinuod nga pagka-Dios kay mulangtod man siya hangtod sa kahangturan. Anak sa Dios si Ginoong Hesus ug nakita niya nga tinuod si Ginoong Hesus. Naluwas ba kini siya? Well, I hope, I pray nga naluwas siya. Apan wala pagyud kitay makita nga sakto nga ebidensya nga ang tinuod nga kaluwasan naa kaniya kay wala may nahitabo gayud or nakita or nabasa nato nga tinuod nga pag-usab sa iyahang kinabuhi pinaagi sa iyahang pagtuo. Mga igsoon na ay pagtuo nga tinuod nga makaluwas kay tungod mo resulta kini og kabag-uhan sa panglawas. Naapoy tinuod nga karon lang tungod sa pagkanindot nga nakita or kaning pagtuo nga tungod sa kanindot sa nakita, tungod na limbarot ako ang balhibo, tungod patsada kayo ang music, apan wala gayoy kabag-uhan nga nahitabo pagkahuman ni ana nga event. We don't know. I'm praying na this man believed and has a life that is transformed by the grace of God. Natawo siya pag-usab. Og aduna siya ay unsani kabag-uhan nga hinahitabo sa iyahang kinabuhi. Atong hinumduman mga igsuon kini. Si Martin Luther nag-ingon siya, learn to know Christ and Him crucified. Learn to sing to Him and say, Lord Jesus, you are my righteousness. I am your sin. You have taken upon yourself what is mine and given me what is yours. You have become what you were not so that I might become what I was not. This is the grace of the Lord Jesus Christ. Ang kaluoy grasya ni Ginoong Hesus nga gihatag kanato mga igsoon. Ang pagpalansang kang Hesus nagpadayag sa kahibulungang grasya sa Dios nga mapasiguli sa tanang musalig kaniya. Hinumduman nato ni mga igsuon, mahingangha kita tungod sa bililhon nga gibuhat ni Ginoong Hesus didto sa krus. Kay siya maayo. Kay siya puno sa grasya. Kung daghan kita giagian karon mga igsoon, hinumdumi ang grasya sa Dios anaa kanunay. Ang ato ang paglantaw mga igsoon, ibalik nato kang Ginoong Hesus. Dili kita mahingangha sa mga butang dinhis kalibutan. Ato ang panlantaw, ibalik nato tanan diha kang Ginoong Hesus. Maayo man kana nga panantawon sa ato ang earthly eyes, mga kaptangan, mga kwarta, uban pa, or mga kahadlok nga pananawon, mga iskandalo, mga news karon nga di nato mahulagway, o mga COVID-19 nga nagkagrabe, ug uban pang mga butang. Dili kana ang ato ang lantawon mga igsuon, kay kana modala kanato palayo kang Ginoong Hesus. That is the peripherals. Our eyes should focus on the Lord Jesus Christ. Si Isaac Watts has a very wonderful hymn. Ningon siya, when I survey the wondrous cross. Siguro uban sa inyo kabalo ani nga himno. When I survey the wondrous cross where the Prince of Glory has died. Ingon siya. Wala na ang ako ang tanan na kong mga richest gains. I count them as loss. Wala na. All my richest gains in this world, I count it as lost. Ug niin sa,
Ako ang pakamatyan usab, bisan ang ako ang pride. This is my favorite line of that song. Forbid it, Lord, ingon siya, that I should boast, nga manghinambog ko. Dili, Lord, mahitabo. Save in the death of Christ my God, all the vain things that charm me most, I sacrifice them to His blood. Unsa may mga butang nga dinhis kalibutan nga nagbira kanimo? Kana ba ang imuhang mga cellphone, unsay mga talan-awon diha nga nahilayo na ka sa pagbasa sa pulong sa Dios, sa pag-awit kang Ginoong Hesus? Unsa may butang nga nakahatag og kabalaka kanimo karong mga panahon na mga igsuon? Kinibang inyuhang pagkalugi ba sa imuhang business? Kinibang pagkawala sa imuhang trabaho? Problema ba sa pamilya? Those are the things that charms you the most. Gicharm ka ni anang mga butanga kay nakakos man siya og kabalaka, kahadlok niining kalibutana. Pag mubalik ta og tan-aw kang Ginoong Hesus mga igsuon, didto nato makita ang tinuod nga paglaom nga mulungtad hangtod sa kahangturan. To God be the glory. Great things He has done in our lives. Mag-ampot ta. Ginoong Hesus dito sa cross sa Kalbaryo, imuhang giula ang imuhang dugo. Usa ka sakripisyo, O Dios. Sakripisyo aron ang mga katawhan maka-eksperyensya sa kaluwasan, kapasayloan sa sala. Ug kung kami mutuo ug mosalig lamang gayud kang Ginoong Hesus. Among Amahan, salamat sa imong dakong grasya nga didto kang Ginoong Hesus. Imuhang gibubo ang tanang kapungot. Ug kami nga mituo ug misalig kang Ginoong Hesus, dili na makatilaw ni ana nga kapungot. Kundili amo ang matilawan ang pagkabalaan ni Ginoong Hesus. Nga gisuluban niya kami karon ug iyang pagkamatarong. Ug ang amo ang hugaw nga bisti tungod sa amo ang sala, anaa kaniya. Gilansang o gilubong o dili na gayud mahinumduman kanimo. Amo kang gipasalamatan, O Dios, tungod sa imuhang dakong grasya. Tabangi kami nga dili kami mahilayo na niini. Tabangi kami nga dili na kami masaag gikan niini. Ginoong Dios, adunay mga kauban usab namo karon dinhi niining lugara o naaman galantaw online. Nagaampo ako, O Dios, nga imuha silang tabangan usab. Nga ilahang matilawan ang kaluwasan ni Ginoong Hesus, pinaagi sa pagtuo ug pagsalig kaniya. Pagbiya sa ilahang mga sala, pagsunod kang Ginoong Hesus lamang. Ug matagamtaman nila, O Dios, ang paglaom nga walay katapusan. Kanimo ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Mayong buntag mga kaigsuon.